aron makakaon ug mabuhi. Yutay ra kaayo ang nagpakabana ni kini ug nagahatag og pagkaon sa mga gigutom. Diha sa upat nga ebanghelyo atong mabasa nga si Jesus nagpakaon sa mga gigutom. Usa ka higayon iyang ipadaghan ang pan ug isda aron ipakaon sa iyang kaugalingon diha sa santos nga pagkalawat. Panhawon nato ang gihimo ni Jesus pinaagi sa pagpaambit sa atong pagkaon ngadto sa uban labi na ni adtong naglisod aron usab sila mabuhi. Susihon nato ang atong kaugalingon kung ipaambit ba nato sa uban si Jesus nga atong nadawat. Kitang tanan. Jesus ko, salamat sa pagtugyan nimo og handumanan sa imong walay kinutuban nga gugma. Diha sa katapusang panihapon, maupo kining sentro sa imong pagtulunan. Mga katingalahang pinuhatan ug pagpaayo sa mga masakiton. Ang Santa Eucharistia nga imong gituod, naghatag kanamo og pagtulunan sa imong pagsilbi ug pagpaubos. Sa among pagpangalawat, nahiusa kami diha kanimo ug ikaw diri kanamo. Jesus ko, paninguhaon namo nga makagahin kami og panahon aron makiguban kanimo diha sa Santisimo Sakramento sa matag Domingo ug pistang Iglesia. Mangandam kami sa pagtawad kanimo pinaagi sa pagkumpisan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga tanan. Amen.